So ipahuman sa ginato silang tanan. That's good. Kaya ta mag-confirm. Okay, so ang start sa confirmation would be on April 20. 20. Oo. Oh, So, April 20, okay. kay, pag April 20, ma-open naman po, makabalo na si Z, R to Z sa Oo. ilang score. So, pwede na Yes. yun mag-confirm. Dayon, pero dili tanan pwede. Katurang upper sa yun. Oo, kato naka-score og Naka-score og percentile rank 95 to 99. 95 Dayon, to so dapat 99. mag-confirm sila within April 20. Though, ang window na to is April 20 to 24. Pero Okay, ayaw 1 mo week. gulat og April 24. Ay, ha ka mo confirm. Oo, ay ha ka mo confirm. Kay ang department, magsugod na sila og screening ana sa mga nag-confirm anang April 20. Oh, Kay tinuod. expected si department nga pag April 24 mo release na sila. So ato pud tong gilikayan no nga maghulat og dugay kaayo og nadawat ba sila sa department or dili. So ang mga department chairperson or ang program owners atong tawag sa ila, mag-release sila sa base sa katong group A kinsa ang ilang gi-accept or decline within April 24. Yeah. Kay para kanang April 25 to 26, that's Saturday and Sunday, if na-decline ka sa imong gipili nga program, kay nang lampas na ang nag-confirm dito or wala ka kapasar sa screening nga gi-require sa department, na kay 2 days nga mamili ka og aha ka mo balhin nga program. So timani okay. estudyante, if declined gani imong status, na-confirm na ka, i-check nimo balik sa doorstep sa April 24 if accepted baka or Or declined. not. Kay Oo. makita nimo na siya dito. If declined, mamili ka diretso og aha ka nga program gusto mo balhin. Okay. Regardless na siya sa iyong gibutang dito sa application O sa regardless Simulcat, kung no? sa imong gibutang Na dito first choice, nga second choice. nimo. Oo. Okay, so ingana. Dayon, kay ang group B which is percentile rank 90 to 94, ay pa sila mag-start o confirm pag April 27 to May 1. So meaning pagka Monday pa. So fair ra gid siya nga ang katong naa sa upper group nga na-decline, makapili sila una, ay Yes. sila mag-compete sa next group. Yes. So, ingana siya, April 27 to May 1 for PR 90 to 94. Itong Group C, PR 80 to 89 will be May 4 to 8. Okay. Oh, May 4 to 8. Kaya ang katong Group B na to, May 1, mag-release na ang department o kinsa ilang gi-accept or decline. So, take note ha, ang slots nga mabilin, depende gyud ug unsay nasubra sa upper group. Yes. So, kay limited man gyud ang atong slots per program, which is makita ninyo actually when you will already access your results sa doorstep, mabutang dito option 1 ba ni nga degree program, meaning walay screening, or option 2 na ay screening, dayon pila ra ka slots ang available. Oo. Makita gid ninyo dito og pila ra di ka estudyante ilang dawaton. Okay? So, PR ang next nga group is letter D, PR 70 to 79. Confirmation date nila is on May 11 to 15. And department decision, ilang i-view on May 15. Ang last group will be PR 60 to 69. Oo. So, maka-view sila, maka-confirm sila starting May 18 to 22. And then May 22 mag-decide. So ingani gid siya ang atong sistema no. We give priority to our top performing Simulcat takers. So that's why gitawag mga candidates for admission kay dilibot pasabot nga naka PR 60 na mo, madawat na mo diretso kay naapay screening sa department o ga prioritize sadta o higher scores.